Maayong buntag sa atoang tanan. Welcome to Golden City Alliance Fellowship. It is a joy to be with you this morning. Ug karong kabuntagon, magapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios diha sa Mateo, sa libro ni Mateo ug before ana atong iduko atong ulo, magampo kita. Ginoong Dios, wala kami igong kaalam nga musabot sa imuhang pulong apan sa grasya ni Ginoong Hesus ug sa paggiya sa balaang espiritu nga amo ang gihangyo nga muuban kanamo karong kabuntagon, amo agayong masabtan sa amo ang huna-huna ug kasing-kasing ang imuhang pulong karong kabuntagon. Salamat kaayo sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Kung nakamoy Biblia, palihog ablihi sa Mateo Kapitulo 10, 1 hantod sa 15, ato kining pagatun-an karong kabuntagon samtang kita magawali sa title sa ato ang wali kay Answering Jesus Call. So in English ang ato ang PowerPoint karon pero ato kining sabton sa Binisaya usab nga pinulungan. Usa sa ginasulti ilabi na sa kining mga pirmi nato madunggan ilabi, kabahin sa pagtuo kay kining pulong nga misteryo sa pagtuo. Makadungog ta og ingon ana ilabi na gayud sa atoang mga katigulangan kung naay mga butang nga lisod kaayo nato sabton ang tubag permente sa atoa misteryo kana sa pagtuo. Pero usa sa butang giklaro sa Biblia sa pulong sa Dios kay kadaghanan aning misteryo nga giingon nila actually na reveal na kini in the person of the Lord Jesus Christ ug sa grasya ni Ginoong Hesus. Na kita na kini ug gisulti na kini sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Usa sa misteryo sa pagtuo nga karon na reveal na kay kining grasya ni Ginoong Hesus nga gatawag kanimo ug kanako. Nahimutang tinawag, gitawag kita niya diha sa kaluwasan ug diha usab sa lain-lain nga mga sitwasyon sa atoang kinabuhi nga diin kita mag-build sa iyahang gingharian. Karon nahimo kitang matud pa sa pulong sa Biblia usa ka ambassador or representative ni Ginoong Hesus sa different areas of influence nga naa kita. Apan usa sa pangutana nga atoang tubagon karon kay kumusta man ta isip usa ka representative or ambassador ni Ginoong Hesus samtang kita nitubag sa pagtawag ni Ginoong Hesus sa atoang kinabuhi. Isip usa ka representative or kaning gitawag naka-experience pug ko niini kay dili lang sa pagkanta naa pug ko'y talent sa pagsayaw. Ingon ana gyud pod ang reaksyon sa akong asawa pagkadungog niya nga naa ko'y talent sa pagsayaw. Dili lang ni ordinaryo nga sayaw, kana gyud ning folk dance. Ingon ana ba? Kanang mga magdala og dagkong kawayan, mga ingon ana nga klase nga sayaw. Tininuod gyud ni kay nag-audition ko kadtong elementary ko nga mahimo kong folk dancer, nadawat gyud ko, no? Nahimo kong part sa dance team sa amuang eskwelahan didto sa Kabasalan Central Elementary School. Og nahimo kong dance troupe grade 3 ko ato, na mahinumduman pa gyud nako. Kay usa sa mga butang nga di nako malimtan kay naapil mi sa regional finals. Ni isip usa ka dance troupe ni adto mi diha sa Aurora kay nanayaw mi og folk dance. Kabalo ko nga daghan pod sa inyo ha apil ana nga mga sayo uso man gud na sa una oy. Umbot og naa pa na karon sa ato ang mga elementary nga school. So nisayaw ko didto, no? Grabe ang amo ang practice. Grabe ang amo ang tinguha. Unya naabot na gyud sa among kasing-kasing og una-una nga mudaog gayud kami ani nga sayaw tungod sa effort
nga amo ang gihatag, the effort we put in practicing o rehearsing. Pero kabalo man gyud ta nga naay mga butang nga dili gyud nato maandaman, no, bisag unsay ato ang pagpractice. So naabot Miss Aurora, lingaw kaayo ko kay permiro nako nga murag bakasyon, no, gawas sa amo ang lugar nga kauban ang ako ang mga amigo sa dance team. Pero usa sa gipalit sa ako ang mama nga amo ang uniform kining barong Tagalog kay folk dance lagi. Ang iyahang sleeve kay sobraan man kalong, very long sleeve. Ambot og naamoy ingon ana nga long sleeve nga kanang og imuhang sulubon bisan og naka sirado, nakabutunis na diha, maus-us. So dili man kaayo god lami paminawon. So kadalihok nako murag kinahanglan ko nga mag-ana-ana aron mobalik siya sa posisyon. Wa nako nabatian nga usa di ay kini sa butang nga makahatag kanako og mawala ko sa concentration sa amo ang pagsayaw. So mao nang sayaw nami. Pag sayaw na namo kada pila ka minuto or segundo, mabatian man ako nga murag muus-us man ang ako ang very long sleeve. So matag karon og unya murag mag kisi-kisi ang akong kamot kay para mobalik sa saktong posisyon ang ako ang very long sleeve. Wala ko nakabantay nga murag ang mga judges magsige di ay kog kakit-an nga lami na kayo, dungan kayo mi sa sayaw, pero naara may kalit nga mukirig didto nga dancer nga taas kaayo og long sleeve. Sa ako ang pamati, murag okay ra, pero pag abot na sa announcement of the winners, wala man mi ni daog. Second lang mi. Unya, nabantayan nako murag sulod sa akong kasing-kasing, nabati nako nga, murag ako mangyud to ang cause or hinungdan nga nganong napildi mi. Kay wala naman kaayo ko ka-concentrate sa sayaw, kay matag karon og unya, mukirig lagi ko kay ang ako ang long sleeve, sobraan man kataas. Misulti ang amo ang teacher nga stricto kaayo pero karon kay naghatag siya og encouraging words. Ingon siya nga dili man ikaw ang hinungdan. Naalang gyoy mas maayo sa atoa. Pero deep inside my heart nabati gyud akong umrag ako man gyud to. I felt really bad. No? Kanang grabe gyud ang amo ang pagpractice isip usa ka team. Grade 3 ko ha pero nabati na nako ang kaguol sa akong kasing-kasing nga murag usa man ko sa hinungdan, dakong hinungdan nga wala miming daog, second lang mi. I felt bad and I felt nga I misrepresented ang amo ang dance troupe ug ang amo ang eskwelahan and it felt wrong. Guol gyud sa akong kasing-kasing pero unsaon taman nga nahitabo man to. And many times, many of us kabaluta tinawag gyud ta sa Dios sa usa ka lugar nga naa kita karon, usa ka influence nga diin kita gibutang sa Dios gikan man sa atoang mga trabaho, sa atoang business ug uban pa. And there are also many times nga dinhi sa sayaw sa kinabuhi ato apong gimisrepresent si Ginoong Hesus. Siguro naapod tay long sleeve nga taas pareho sa akoa nga magkisi-kisi pud ta usahay nga sayop na di ay ang ato ang ginabuhat, dili na di ay haom sa pagtawag nga gihatag ni Jesus kanato or uban sa atoa na ay mga stepping sa sayaw sa kinabuhi nga sayop ang ato ang stepping dili haom sa pulong sa Dios. And there are also some of us nga nagasayaw sa sayop nga tuno. Gitawag ta sa Dios dinhi apan tungod siguro sa ato ang kahadlok
or temptasyon sa kinabuhi niabot kita sa usa ka lugar nga diin wala ta diha gitawag sa Ginoo. Now this is what we are going to talk about this morning. Unsa man kanang pagtawag sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Dili lang unsa kanang pagtawag, unsaon mampud nato pagtubag kanang pagtawag ni Jesus nga mahimo kitang representative ni Ginoong Jesus nga dili nato siya mapakaulawan sa asa ta gibutang ni Ginoong Jesus. Last week, Matthew chapter 9, si Pastor Richard, with whom ang iyahang mga pagwali pinaagi sa balang espiritu, nakapanalangin gyud sa atuang tanan, and I, for one, was really blessed by the message of the Lord during that time. Nakita nato nga si Ginoong Jesus sa Mateo kapitulo 9 nagbuhat og mga milagrosong mga butang nga diin nag-ayo siya sa mga balatian, nagbuhat siya milagro aron sa pag-introduce og sa pagbuhat sa gingharian sa Dios. In sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 35 gi-summarize didto kung unsa ang gibuhat ni Ginoong Jesus gikan pa sa Mateo kapitulo 8 hantod sa 9. Niingon didto, then Jesus went throughout all towns and villages, teaching in their synagogues, preaching the good news of the kingdom, and healing every kind of disease and sickness. This was a summary sa unsay gibuhat ni Jesus sa Mateo kapitulo 8, kapitulo 9. I think apil pagyud didto ang preceding mga chapters. Mao kana ang gibuhat ni Ginoong Jesus. One of the things that we can do isip usa ka magbabasa sa pulong sa Dios kay we can engage in the reading of God's word pinaagi sa pag-ask og mga questions. Have you ever done that? Samtang gabasa ka sa pulong sa Dios, mangutana bitaw kag apil? Di unsa man ni? Unsa kay paagi niini? No, pareho kadtong naay duha ka buta nga gasunod-sunod kang Ginoong Jesus. If you are a good reader of God's word, pwede na nimo ipangutana, giunsa pagsunod aning duha ka buta kang Ginoong Jesus nga di man sila kakita. No, that's a good way to read the word. You can engage through asking questions. So one of the things that I asked, nangutana ko sa samtang gabasa ko ani sa pulong sa Dios nga nganong kiniman ang pamaagi ni Ginoong Jesus sa iyahang ministry ni adtong panahona. No nganong kapoy-kapoy mangyud si Jesus nga galakaw-lakaw mangyud siya og kiniman ang strategy ni Ginoong Jesus. So there are two things that I found out samtang nangutana ko ani nga question, a twofold strategy, reason nganong kini ang strategy ni Jesus. Number one, I believe it is to introduce and build the kingdom of God during that time. No, kining word nga introduce ato agyud ning gitagaan og highlight, usa kani ka introduction ni Ginoong Jesus para sa pagbuhat sa gingharian sa Dios. Kay kabaluman si Jesus nga dili man ni hangtod sa kahangturan, ingon ani ang paagi. Nga siya gyud mismo ang mo-build physically, maglakaw-lakaw si Ginoong Jesus sa pag-build sa iyahang kingdom. This is only an introduction sa pagbuhat sa sa gingharian sa Dios. Unya maunang iyahang gikuyog ang iyahang disipulo. Kay iyahang i-training. Second reason. Pero makita nato sukad sa chapter 8, chapter 9, it was Jesus who is doing it. Siya gyud na perminti. Siya gyud ang niatubang adtong nasudlan og daotang espiritu. Siya gyud ang nag-heal sa kining mga taong masakiton. Pero naa ang mga disipulo gasunod-sunod niya. So two areas, it is to introduce and build the kingdom of God and also to train His disciples. Kaya nga naman, kay sa iyang pagbiya,
tagaan man niya og gahom ang mga disipulo nga sila na ang mubuhat niini. Which is why in the very first verse sa Matthew chapter 10, niingon si Jesus kay iya namang gibuhat ang initial nga mga works in building the kingdom, iyahang gitawag ang 12. Jesus called the 12 disciples and He gave them authority. Gitagaan niya og otoridad or gahom sa unsa man over unclean spirits, sa pagbadlong sa mga daotang spirito so they could cast them out, unya sa pag-ayo usab sa klase-klase nga mga sakit o diseases and sicknesses. So if you would notice, ug unsa kadtong gibuhat ni Jesus, Jesus was expecting nga ang iyahang disipulo, it's the same thing. Mao ang buhaton sa iyahang 12 ka disipulo. Ingon niya, nakita ninyo akong gibuhat? Karon, kamo na pod. Tagaan ta mo og otoridad or gahom nga buhaton ang kadtong mga butang nga ako ang gibuhat usab. So it's a training to do what Jesus was doing. Again, being good Bible readers, we need to ask certain questions. Unsa man kining gahom or otoridad nga gihatag ni Jesus? Unsa may katuyuan niini? So I ask that question as well. Unya, ang katuyuan nga ako ang nakita, which we will also discover later samtang kita magapadayon sa pagtuon ani nga sa Mateo kapitulo 10, nakita nato it's the same thing kang Ginoong Jesus nga madeklara, ma-introduce, ma-announce ug masugdan ang pag-build sa gingharian sa Dios. Apanay usa ka importante nga pangutana nga I believe it's very relevant to you and me karong panahona. Because kana nga bersikulo sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 1 giabusaran manggod kana. And there had been many cults, mga kulto nga nanggawas na sukad sa una, bisan hantud karon nga mao kini ang ilahang ginagunitan. Ilabi na gayud kadtong sa Marcos, bersikulo sa Marcos nga niingon si Jesus, I have given you authority to trample down snakes and scorpions. Nya niingon sila nga ang gahom sa Ginoo nga ihatag kanato, dili na kita madutlan sa unsa mang mga malalang mga bitin ug uban pang mga mananap. So nanginom sila og kaning poison, nangamatay silang tanan. So this is one of those verses that are abused. So we ask this question: is this an all-inclusive power engagement? In other words, kitabang tanan sukad sa una hantod karon, kitabang tanan gitagaan ani nga otoridad or gahom nga moayo sa tanang balatian, mubuhat og mga milagro, unya dili ta madutlan og unsang malalang mga butang. Now we wanna clear this up. So akong gibuhat kining usa ka table, makita nato dinhi. So sa panahon, ato ang ikumpara kini sa panahon sa libro sa mga buhat, Book of Acts, and at the same time, ang karon, modern day church. Unsa man kini nga endowment, nga otoridad or gahom, unsa man ang pamaagi sa pagpakita ni ining otoridad or gahom, ug unsa man po'y resulta niini. Nakabaluta sa Mateo kapitulo 10, niingon didto nga gitagaan ang disipulo og otoridad. Sa mga buhat 1 kapitulo 8, gitagaan sa Dios pinaagi sa balaang espiritu ug gahom ang mga disipulo aron mahimong witnesses. Asa gikan
gikan sa Jerusalem hantud sa Judea ug Samaria padulong sa ends of the earth. So gahom aron mahimo silang witnesses, mao kana ang endowment sa ni Ginoong Hesus. In the modern day church, I believe sa 2 Peter chapter 1 verse 3, gitagaan pod kita og gahom or otoridad. I believe it's the same thing. Gahom og otoridad. Unsa may end result aning gahom og otoridad nga gihatag sa Dios sa disipulo ni adtong Mateo 9, sa disipulo sa Acts 1, sa Book of Acts ug sa atoa karon sa modern day church. Ang resulta ani kay building the kingdom of God sa Matthew, building the early church, the kingdom of God, still the same thing. Sa Acts 1:8, now we are given authority and power by the Lord Jesus Christ to build His church sa karong panahon. So it's the same thing. Unsa ang gihatag? Gahom, otoridad. Unsa ang end result? It's the same thing. To build the kingdom and the church of Jesus Christ sa unsa mang panahon nga naa kita. Pero unsa may pamaagi? Unsa man ang engagement? Sa Matthew chapter 10, ang gihatag didto nga gahom kay pinaagi sa pagbadlong sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa masakiton. That was the specific engagement of the power. In the book of Acts, nadungagan kadto na ana ang tongues, the miracle of tongues and other miracles and wonders. Pamaagi. But it's the same source of power, it's the same source of authority, and the same expected result. In the modern day church, maugyud kini ang gibalik-balik ni Pablo nga ang otoridad or gahom nga gihatag sa balaang espiritu kanato kay ang fruit of the Holy Spirit and the gifts of the Spirit in order to build, equip the saints to build the kingdom of God. And part of that, so siguro mangutana ta, so wala na di ay mga milagro. Now, klaruhon na to na because there are many places usab naka-eksperyensya na sab kita nga naa gihapon ang mga milagro. Pero mao bagyud na ang regular nga panghitabo. The moment nga mo share ka sa pulong sa Dios, naa bagyud nay mga milagro permanente nga mahitabo. No. The miracle is you. Ang nausob nga kinabuhi, nga gitagaan og gift sa balaang espiritu to do things aron sa pag-build sa kingdom of God. Na, ingon pa ni Pablo, there are still gifts of tongues. There are still different kinds of miraculous gifts. But dili lang kana nadungagan ang gift, ang gasa sa pagtudlo, gasa sa pagwali, ug uban pang klase-klaseng gasa nga gihatag kanimo ug kanako. Dili lang pod gasa nga externally ato ang gina-apply, pero kining gasa usab nga sa kinasuluran gagikan ang mga prutas, ang prutas sa balaang espiritu. The gift of peace and joy that is within us nga mao kanay nagahatag kanato aron sa pagkinabuhi nga mahimong godly. But the same end result, to build the kingdom of God. Napabaghihapon ang mga milagro, napaghihapon. But Paul tells us to be discerning sa klase-klase nga mga butang, kay bisan man ang mga yawa kabaluman usab mubuhat og pangilad nga mga milagro. No? Okay. So mao kini ang gihatag ni Ginoong Hesus sa disipulo ni adtong panahona to cast out
bad spirits or demons, and to heal every kinds of diseases. Gitagaan og otoridad. Unsa man kana ang gamit anang otoridad ni padayon si Jesus after nga gisulti ni Mateo ang kadangalan sa 12 ka disipulo, niingon si Jesus sa bersikulo 5 hangtod sa 6. Do not go to the Gentile regions and do not enter any Samaritan town. Go instead to the lost sheep of the house of Israel. Again, mangutana ta, muraman og pabor-pabor man ni si Jesus. Nganong dili man didto sa Hintil, nganong diri lang man sa Jerusalem? Na, two things. I believe this is the wisdom of the Lord Jesus Christ. Number one, I want us to remember nga mauni ang pinakapirmero nga mission sa mga disipulo. The disciples were all Jews, mga Hudiyo. I believe that's the main reason nga nganong gisulti ni Mateo ang tagsa-tagsa nila kangalan para mailhan sila nga sila Hudiyo. First mission, mura bagod og kanang naa kay giwalihan sa pulong sa Dios. Usa ka Bisaya, bisdak yud kaayo. Unya ingnon dayon nimo, sige dong, adto ka didto sa kamusliman, pagwali dayon didto sa pulong sa Dios. Unsa kay mahitabo aning tawhana? Basin og maihaw unya. Because there is not much of a training with cross-cultural nga pamaagi. Na practical, Jesus is very practical also during this time. Jesus is saying, do not yet go to people who are of different cultures than you are. Kay sugod pa mani. Lahi na sila og kultura, go to the lost sheep of Israel, the same culture that you have, so that you can be more effective in this season of your life. Second thing, I believe kanang pagbalik-balik bitaw nga gisulti ni Jesus nga ingnon siya sa mga tao nga ikaw na ang hari, ingnon pod siya sa iyang mama didto sa kadtong miracle in Cana. Ang tubag perminti ni Ginoong Jesus, dili pa ni mao ang ako ang panahon. It's not yet my time. So Jesus is actually working in God's timetable. Ang timetable sa Amahan. And for this time, Jesus is saying that it's not yet the time for you to go to Judea and Samaria to the ends of the earth. Kay mahitabo man na sa libro sa mga buhat. For now, in God's wisdom, in God's timetable, diri sa ka sa imuhang season of life. We thank the Lord that we are also usa sa advantage of knowing our season of life kay atuwa usab maprioridad kung unsa man gyud ang calling sa Ginoo sa atong kinabuhi. And I believe God functions in that as well. Now there are three areas nga usahay masayop kita sa tawag sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Naatay misstep when it comes to hearing God's call. Kay I believe each of us are called by the Lord in a particular situation. Now before I'll go to that, ako adiyang klaruhon nga naay duha ka klase nga calling. No? Kini gitawag ni sila sa Dios, naay duha klase ka calling. Two kinds of calling. Number one, there is this general calling. Kining general calling nga kadtong gitawag kita sa Dios sa kadtong panahon nga wala pa kita nakaila ni Ginoong Hesus. Ang tanan nga mga eksperyensya nato sa kinabuhi, kalipay man or kaguol man, mao kadto ang pamaagi sa Dios aron tawagon ta niya hantod makaila kita ni Ginoong Hesus unya mo resulta kini sa imong ug akong kaluwasan. But there's also this another calling which I call the particular calling. Specific nga calling nga diin samtang ikaw naluwas na pinaagi sa grasya ni Ginoong Hesus,
Unya sa imuhang pagtuo, naluwas ka. Karon gitawag na usab ka sa Dios sa specific nga trabaho, calling, aron sa pag-build sa kingdom sa Ginoo. Kung asa man ka nahimutang karon, usa siguro ana kay kadtong pagkadungog nimo sa tawag ni Jesus, the calling of God. Now for the disciples, it is about the particular calling. Karong panahon na, in their season of life, they are called to minister didto sa Jerusalem. Kadtong panahon na. The particular calling could change. Karon sa mga estudyante nga naa dinhi, ang calling number 1 nga calling sa Ginoo sa inyuha are to be godly students. Kay naa man goy uban nga mga inahan muduol pod sa amua dinhi sa simbahan ug moingon nga, Pastor, unsa may lumay nga gihatag ninyo sa ako ang anak? Nga murag diri naman gapuyo sa simbahan, nabiyaan naman ang pag-eskwela. Kung graduhan ang ministry dinhi sa simbahan, murag 90-95 ang grado. Pero kung ang grado sa eskwelahan, murag gabitay man, 75, uban na hagbong na gyud. I want to clear this out, nga ang number 1 particular calling, I believe, for the students nga naa dinhi is to be godly and excellent in your studies. Primary. Number 1. For us, parents, naapod ni. No nga, parents, daghan kayo og ministry. Apil ani nga ministry, apil ani ang ministry. Unya, nadunggan na lang po dayon namo nga pag-uli sa balay, managan ang mga anak. Kay musulod na sa kwarto, kay niabot na ang dragon. I want us to understand priority. Your particular calling, asa man diha ang pagka-parent. We may be very good in the ministry nga gipiyal sa Dios dinhi sa simbahan, but then we don't recognize nga kana di ang pagkaamahan, pagkainahan, pagka-estudyante, pagka-employer, pagka-businessman is also a calling nga kinahanglan nato magkinabuhi nga Dios nun ug puno sa spirituhanong impluwensya. And we think nga ang kinilang buhat sa simbahan, maurag yoy halang doon kaayo nga pagtawag. Now I call actually this the misstep of calling. Mga 3 misses na miss out nato in answering God's call, calling ni God. Number 1 is the area of mistaken call. Nasayop ta ka mao ba gyud di ay ni ang gitawag sa Dios para kanako. Basin di ay nga kanang asa ka karon maunang miserable ang imuhang kinabuhi, anang imuhang buluhaton karon kay basin gadali ka og desisyon ni ana. Wala nimo na gidala sa pagampo sa Dios, or basin motivated ka na og mga selfish motivations. Kana bitawng usahay nga naay abli nga trabaho didto sa Canada. Pilay sweldo, brad? Maura ba gyud nay una day nato nga pangutana, no? Pilay sweldo, brad? Kuan daw minimum 80,000. Mao gyud na akong nadunggan sa ABS-CBN katong miaging adlaw, ha. So kinsa tong nang-apply. Di ta, joke lang. Okay, it's coming from selfish motivation. Dakog sweldo dito, brad. Apply dayon ta, adto dayon ta. Not hearing or not kanang considering kung asa man gyud ikaw gitawag ni Ginoong Hesus sa karon nga sitwasyon in your season of life. This is a mistaken call, and it will result to a miserable kind of life
bisan man og abunda sa material ug financial nga butang. Ikaduha, there is also the misperception of God's word. Kanang sayop ang God's call, sayop ang imuhang pagsabot sa pagtawag ni Ginoong Hesus. Naa ikay murag hierarchy sa calling ni Ginoong Hesus. Ang panlantaw nato kinilang mga pastor ug mga full-time workers are considered to have the highest calling. Ang resulta, kaming mga naa sa marketplace, mga employees, dili ramang gyud kaayo ni ingon ana ka taas ang amo ang calling. So pwede ra ko mag joke usahay. Pwede ra ko magbugal-bugal usahay sa akong trabaho. Late gamay. Kanang dawat gamay ug under the table. Because we have this misperception nga kadtong uban full-time, katong uban maura toy tinawag na ay hierarchy sa calling. Kaming mga businessmen ug mga trabahante, dili ra kaayo. Now this is actually a misperception because each of us are called by no one else but the Lord Jesus Christ. Wherever you are, whatever you are doing, it's the Lord Jesus Christ who called you to be there. The same person who calls us to be here in the full-time ministry is the same caller nga nagtawag kanimo kung asa man ka gibutang karon sa Ginoo, and God expects you to be godly and excellent wherever you are. Mahimo ni siyang problema kung naatay lain-lain nga hierarchy sa particular calling ni Ginoong Hesus. Now the third misstep is the misrepresentation of God's call. There are many of us nga kabalo na gyud nga mao gyud ni ang tawag ni Ginoong Hesus sa akong kinabuhi. I am to be a businessman, a godly businessman that influences my suki, my business partners, so that they could hear God's word and they can experience the salvation of God. I am called to be an employee, a worker, and I build the kingdom of the Lord Jesus Christ as an employee. And some of us are called in full-time ministry to equip people so that they can build the kingdom of God para sa iyahang gingarian. For His glory ni Ginoong Hesus. But yet, we misrepresent Christ in our particular calling. How? By the different compromises. Mga klase-klase nga compromises that we are doing. Some of that would be kanang kumpiyansa kaayo sa atong trabaho, not being disciplined enough, not being godly enough to a point nga maulawan si Kristo sa atong kinabuhi. And the sad thing is, there are many people, many believers of the Lord Jesus Christ nga na-misrepresent na nila si Jesus Christ, but then they don't feel bad at it. May pasiguro ako kadtong grade 3 ko nga nabati pud nako ang kaulaw nga na-misrepresent nako ang ako ang eskwelahan. Kay gasigi kog kisi-kisi samtang gasayaw. But yet, sometimes, that includes me and many of us, we don't actually feel bad when we misrepresent the Lord Jesus Christ in where we are called. When God calls us, it comes with authority and power. And in that authority and power and calling, God expects us to do something godly and kanang
things nga makapahimaya sa ngalan sa Ginoong Hesus. In 2 Peter, wala na ko nasa. Anyway, so there are 5 ways a disciple should represent Christ. Matod pa sa Matthew chapter 10 verses 1 to 5. 5 ways. Number 1, we are to fully, completely understand and preach the gospel. So when Jesus Christ calls His disciples, unya gitagaan niya og authority and gahom, unya gitawag niya sa particular calling towards the Jews. Niingon si Jesus, as you go, preach this message. So wala naghatag si Jesus og canned good message. Kanang kumpleto na ba? Nanay introduction, nanay 4 points, 4 spiritual truths, and conclusion. But Jesus says, you have seen me do this. You have heard me preach this. You go and preach that the kingdom is near. Just a phrase. But do we expect nga pag-adto usab sa mga disipulo, gastorya lang pod sila? No, the kingdom of God is near. Now, I believe, no. This calling of the Lord Jesus Christ for them is coming out of the fact nga gitudloan na ni Jesus kining mga disciples, nakita na nila og giunsa pagwali o giunsa og pagbuhat ni Ginoong Jesus ang gospel, and God says you are to live it out, understand the gospel, you live it out and you preach. The kingdom is near. And as we are also called in the different areas nga gitawag ta sa Dios, whether in being a businessman, a worker, an employer, a full-time worker of GCAF, or whatever it is, a housewife, or whatever it is, a student, we are to wholly and fully understand the word, the gospel of the Lord Jesus Christ, not only preach it. Kay naa may usahay, labi na ang mga hipokrito, maayo kaayo mo istorya, pero kulang di ay ang pagkinabuhi o pagsabot sa gospel. And Jesus is telling His disciples, in your particular calling, you wholly, fully, completely understand, live out, and preach the gospel of the Lord Jesus Christ. Ikaduha, 5 ways you and me should represent the Lord Jesus Christ is to generously give what you received. Ningon si Jesus sa verse 8, heal the sick, raise the dead, cleanse the leper, cast out demons. So, remember, ang otoridad o gahom nga gihatag ni Jesus sa mga disipulo are these. Ningon si Jesus, gitagaan ta mo ni ana, ipanghatag pod na generously. Unsa may mga butang ug mga gifts, mga gasa nga gihatag sa Dios kanimo. Whether it's financial blessings, material blessings, whether it's the gift of teaching and the gift of preaching, the gift of hospitality, the gift of mercy, the gift of prayer, and all of these different kinds of gifts, Jesus is also telling us, freely you have received these gifts, freely give. Generously give it all out. Give your life through these gifts nga gihatag sa Dios kanimo. We generously give what we have received. Unsa man kanang mga butanga. Naabay mga butang nga gihatag sa Dios kanimo apan imong gidalo sa imong isig kaigsuon sa asa man ka gitawag. Not only in church, but even in your employees, in your co-workers, sa inyuhang mga estudyante, classmate, ug uban pa. The third thing that ways nga we can represent Christ as His disciples is to radically trust. Mutuo gayud, musalig gayud sa probisyon
sa Ginoo. Sa asa man ka gitawag sa Ginoo, mo provide gyud na ang Ginoo kay siya may gatawag nimo. Puwera lang kung ikaw ray gatawag sa imong kaugalingon, ikaw po'y mo provide sa imong kaugalingon. Apan si Jesus man kaha ang gatawag kanimo ni anang imuhang asa ka karon, then radically trust in the provision of God. Matthew 10:9-10, ingon siya sa mga disciples, ayaw gyud mo pagbalon. No, ay mo pagbalon kay ug magbalon unya mo, magsalig unya mo. Magsalig mo sa inyong gold, inyong silver, inyong copper, in your belts. Ayaw pagdalag bag, no, kay basig na apoy sa pangbutang ninyo diha. No, sa bag ni Bunbun ay diaper, na ilimnon, tubig, ano, basin og babugatan ra mo. No, dili man na siya sala. Jesus, all of these things are not sinful, but it may lead you to sin. Kay didto naman noon ka musalig sa imuhang balon. Jesus is saying, radically trust Him, for the worker deserves His provision. Kung unsa ang imuhang pagrepresent kang Ginoong Hesus, maupod na ang provision nga ihatag ni Ginoong Hesus kanimo. Unsa man kalawom ang imuhang pagsalig kang Ginoong Hesus, sa asa ka karon? Are you in your season of life nga gahulat? Whether it's waiting for a particular job, whether it's waiting for a particular lifetime partner, whether it's a season of waiting, gahulat ka sa Dios. How much are you trusting in the Lord while you are waiting? Number 4. Fourth way we are to live out our lives as representative of Christ is to strategically, galisod kong istorya ni ba? Strategically be persevering. Ingon si Jesus sa versikulo 11, whenever you enter a town or village, find out who is worthy and stay with them until you leave. Ingon si Jesus, pag maabot ikaw sa usa ka lugar, ayaw pod og pataka lang og dasmag. No, pag huna-una usa, be strategic. Pangita atong man of peace. Find out this one who is worthy. So lisod biya pod ni pangitaon ni nimong man of peace. Kay kapila biya pod ka magsigig wali. Walihan nimo ni, uy murag di man mo dawat. Lord, grabe ni Lord. Kapoy, wali na pud ka diri. Lutuson na pug ka, binuangan na pug ka, wali na pug ka sa imuhang boss, sagitan na pug ka sa imong boss, wali ka sa imong mama ug papa mo, ingon na pud imong ay nako dong, kadungog na ko ana. No, you are to look out, you are to be strategic and persevering at the same time. Mulahutay, pangitaon ka na and stay with them, disciple them, kining kinsaning worthy nga tao. Be strategic and be persevering. Dili lang gahom ang gihatag sa Dios kanimo ug kanako. Gitagaan pud ta sa Dios og utok nga maghuna-una, and be strategic where we are. Kinsa man kana sa imuhang lugar, where you are, sa imong trabaho, sa imuhang eskwelahan, sa imuhang business, nga maoy man of peace, so that the kingdom of God will be built kung asa ka. Fifth way that a disciple should live in order to represent Christ well is to spiritually be discerning as well. Be discerning spiritually. Ningon si Jesus, last, na ay duha ka if statement si Ginoong Jesus. Number 1 nga if statement ni Jesus, if anyone is worthy, kung makakita ka og worthy, let your peace be upon him, man of peace.
Pero kung dili di ay to siya, niadto na kas ilang balay, apan nagpakaaron ingnon di ay to siya, then take back the peace nga imuhang gihatag kaniya. Or, if anyone will not welcome you in that particular town or that particular city, in that particular group of people sa imuhang gitrabahuan or asa man kakaron, ingon si Jesus, dust off yourself. Pagpagi ang mga abog nga naa sa imuhang lawas unya, balhin. Kay it would be a waste of your resource and your time if you discern nga kining mga tawhana, dili gyud, wala gyud. We are not only to be strategically be persevering, but spiritually we are to be discerning as well. Kay daghan man og mga tawo nga mo tupad nimo, moduol nimo, kay tungod naa sila'y makuha nimo. And we experience many of this in our wider groups. Nga mo apil sa wider group, kay gusto di ay ibaligya tong iyahang kabtangan or ang iyahang kaning marketing, no? Ingon ana nga mga butang. We are to be spiritually discerning as well. And these are the 5 things nga gihatag ni Ginoong Hesus sa iyahang mga disipulo. And I believe this is also the wisdom that God has given to us in order to represent Christ well sa asa man ta gibutang ni Ginoong Hesus. 2 Peter 1:3 says, His divine power, na gitagaan gyud ay ta, has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. Sa otoridad gahom nga gihatag ni Jesus kanimo, gitawag kita niya sa asa man kita gibutang, ug pinaagi ni anang pagtawag, Jesus is expecting us to live godly lives. Jesus said, you can live a godly life as my representative, kay gitagaan man tamo og gahom. To end, there is this story of this man. Ato ading hinumduman, when Christ calls us, He expects a Christ-like representation. And He has given us the power to live and represent Christ well in our lives. Now, there's this story of this man. Iyang ngalan kay si Andor Folds. Nabuhi ni si Andor Folds the 70s, 80s, and 90s. Si Andor Folds is a prolific pianist, composer. Pianist and composer. Grabe ka-amazing. He has been in many conciertos and many theaters nga diin siya ang gatukar sa piano, classical piano. Si Andor Folds, when he was still young, in his teenager years, didto sa Hungary nga asa siya natawo, naay dako kayo nga problema or kapobrehon nga niabot sa Hungary. And part ana naapil og problemado si Andor Folds kauban sa iyang family. But yet, bisan og ingon ana nga sitwasyon, ang iyang gugma sa classical piano, gapadayon gihapon siya og tuon og buhat niini. One time, there was a great composer, musician, and pianist. His name is Emil von Sauer. Nibisita sa Budapest during that time. Unya, dito nga panahon usab, si Andor Folds was having his piano recital at an early age. Piano recital, and not knowing there is this virtuoso pianist among the audience. His name is Emil von Sauer. Unya, nagtukar dito si Andor Folds sa tukar ni Bach, Mozart, and uban pa nga mga Schumann and other amazing piano piece niadtong panahon na. After sa iyang piano recital,
this man, Emil von Sauer, went up to Andor Folds. Unya, gihalukan niya si Andor Folds sa ulo. Paghalok niya kay Andor Folds sa iyang ulo, niingon si Emil von Sauer, take good care of this kiss. Take good care of this kiss. Because when I was your age, there was also a man who visited me in my piano recital, who eventually became my teacher and mentor. His name is Franz Liszt, an amazing, virtuoso composer, pianist. And while I was doing my recital at an early age, he also came up to me. Pagkahuman sa ako ang pagpiano, iha usab kong gihalukan sa akong ulo. Ug niingon usab siya nako, Emil, take good care of this kiss. Because when I was at your age, there was also a man who came up to me and gave me a kiss. And this man is Ludwig van Beethoven. Beethoven told me to take good care of this kiss because this kiss comes once in a lifetime. Jesus is also telling you and me to take care of His kiss that He has given to you and me through the faithful men that have gone before us. You take good care of His kiss, His calling, wherever you are in your life. Are we doing that? Are we taking good care of the kiss of the King of Kings and the Lord of Lords, the Maker of the universe, more than Beethoven sa atuang tagsa-tagsa ka kinabuhi? I think that's a question worth reflecting upon. Let us all stand and let's come to the Lord in prayer. Ginoong Diyos, salamat sa imuhang pulong. Salamat o Diyos kay ikaw ang Diyos nga nagtawag sa matag usa kanamo. And together with your calling is the power and the authority to live out our calling in godliness and in excellence pinaagi sa grasya ni Ginoong Jesus. I pray, Father, that we will able to live out our calling, that we will be able to take good care of the kiss that Jesus gave to us through the faithful men that came before us. Tabangi mi o Dios nga ikaw gayud ang mahimaya sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi asa man minimo gibutang karong panahon. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen.